igso, ang gigahin na nato sa atong buhi nga Diyos matag adlong Domingo. Alas 9 ngadto sa alas 12. Maliit pa gayta. Pakpak mangaling! Pakpak mangaling! Sa atong mga igso, mga youth na to diha. Nga nag-text, nag-chat-chat, palihog ko. I-off ang iyong cellphone, palihog ko. Ibutang atong kagalingon sa presensya sa atong buhi nga Dios. Dili na to usikan mga igsoon ang matag segundo. Matag segundo nga atong igahin alang kaniya. Unya na atong mga crush niya. Unya na ato ang mga love birds niya. Tagaan na to kay gayon na una ang atong buhi nga Dios. Kaya nga naman, pasalamat ang mga igsoon. Kado na patay gikutan ng kinabuhi karong mga oras. Amen. Basig ay haarata mo tawag sa Ginoo ug maglipak na. Tabunan dayon ang samin, dayon panguros, dayon makaingon og sos Mario Jose. Sadyang aniya ata sa simbahan nga panahon sa pagdaig, pagsimba, paghimaya sa iyang anak, dito na naman taga-focus sa cellphone. Useless. To tell you frankly, may pagdinala kang simba. Physically present, but you are mentally absent. Useless, my soul. Mulang pasensya lang nga ako mubadlong juko. Nga naman, kay diha sa atong pagpaminaw, diha mo tubo ang atong pagtuo. Now karon kung dili ka maminaw, dito ka ga-focus sa imong cellphone. Wa ka balo ang cellphone usan na kay instrumento nga gigamit pag karon sa yawa. Unsa latest store upat ka babae sa TikTok kapakita silang private parts. Kung lamtaw ninyo mga igsoon, malipayon silang kapakita silang privado na lawas. Walang pasensya na nga si Associate Pastor John mubadlog John ninyo basta panahon na sa Bible study. Dili lang sa Bible study, dili lang ako, tanan nga mga matutudlo nga gitagaan kay gayon sa tumbuhi nga Dios. Tagaan na to, respeto na itong buhay nga Diyos. Kung ano na kayo respeto sa inyong kabulingon, tagay respeto ang Ginoo. Amen. Tagay respeto ang gahatag nimo ginhawa kinabuhi so. Amen. Amen. Pagpanga na to ang buhay nga Diyos. Hanggang na ta maminaw sa atong Bible study karong buntaga. Amen. Amen. Mga iso, sa dili pa ta mo padayon atong ibutang atong presensya, atong kagalingon, magampo kita mga igsoon ko diyan ni Kristo. Amahan mo itong gagagahos tanan, Lord. Salamat, Lord God. Sa ikaduha adlaw Domingo sa pilirong bulan sa tuig 2023. Salamat amahan nga aduna pa mi kinabuhi. Salamat amahan nga aduna pa mi kusog. Ana pa kami sa maayong panglawas uban ang among pamilya. Lord, salamat Ginoo nga nakasimba kami Ginoo. Salamat o Dios sa oportunidad nga imong gihatag kanamo Ginoo nga makapaminaw kami sa imong balaang pulong Lord God. Di among pag-ampo paghinaot nga kini Bible study karong orasan kung sa may among madunggan amo ning ikinabuhi dinhi sa among kasing-kasing sa among kagalingon o mahimo kini bunga o makahatag kami o kaalam usab sa among mga igsuonan. Lord, nasayod kami Ginoo na wala kami mahimo mo ikaw busa ang tanan ng Dios awong isaligha ra nimo sa imong balaan nga si Kristo nga among bugtong maluluwas. Amen. Amen. Mga igsoon, sundan ako ang Bible study sa pagpangutan. Nga naman tag-adlong Domingo. Yes. Tag-adlong Domingo, nga naman simba man ta. Sa diyang atulad
igsoon. Kay siya ang tagiya sa tanan, Bradilo. Siapa dia? Nanang anaaman na karon. Nagsimba ang wala yung katubag? Wala price. Wala yung presyo? Aman. Bangker. Bangker! Mga igsoon. Nagbangker ah. Nanong aniata matag-adlaw Domingo, nanong magpasalamat ka, nanong magampot na sa Diyos. O karon ang adlaw nga balaan para sa Diyos, bro. Amen. This is the day that the Lord has made. Giluwas na tandaan sa Hallelujah! Kapag na itong buhay ng Diyos, Amen. giluwas na ito. Pastor Greg gibayaran sa Oh! Yeah. Titilistay! Tilistay, paid it. Bukalan itong bukabalaryo. Salamat kay Pastor Rick. Grabe. Kaanan ko. By the way, Pastor Rick, usa na ka lingwahe? Greek. Ah, Grigo. Pastor Greg. Oh, ano magbata na ko? Ano, Greek? Spanish? Ano ba? So, usa din ka Grigo. Titilistay. You are fully paid. Gibayaran ang tanan. Sumunay, topic, atong binabayang Domingo mga isuwang. Nga, kitang tanan, gibayaran na sa itong buhay nga Diyos. Sa unsa mga pamagi, gihalan niya ang iyang kagulingong lawas. Giantos niya ang kasakit, bitay sa krus, bisan pa, giduslak-duslak sa mga bangkaw, yaga-yaga, kanabir, pagpakamatay. Gihula ang iyang dugo, alam ka na tanan, para lang kita maluwas. Titilista. Karoon sa, mula nanutahan ako, kaya akong topic ng buntagan, promises of God. Mulang naata karon mga igsoon. Mulang sa kanunay nag-ampo ka. Mulang sa kanunay nag-simba ka. Kaya ano? Gatuo ka. Atong gihutan. Ang saan ni Ginoong Hesus. Kung sa may saan ni Ginoong Hesus ka nato mga igsoon. Ang saad sa tungbuhi nga Diyos na kung kanunay mula hutay lanta sa pagpangalagad kanya kung sa itong mangkot ang iwasan At sa langit. usa na agad saad sa tungbuhi nga Diyos hatagan tao kinabuhing dayo magmanahugot mula ang atong taping ko karong buntaga mga igsoon nga makaangkon kita o kaluwasan o kinabuhin dayon. Muna naata piminti dali. Muna atong gikuptan. Kaya naman, matinulagan ba ang atong buhay nga Diyos sa iyang masaan? Dili. Ha? Kaya kung dili, uy, nanong padayon man ta. Nanong naman tarong dili. Diba? Munang sa tusi sa itong mga igsoon nga aduna lay mga problema, aduna lay mga pagsulay, wala sama sa usa ka elektrisidad. Aduna na dayoy may tabong los punta. Gani moabot pa sa punto nga igsoon, pangutan-on pa, mahayal pa ang Ginoo. Pangutan-on pa, o tinuod pa siya nga naa siya sa langit. O tinuod pa nga anaa siya kanato. Yes, gani ang ubang mga isuon na to, basta mawalan ang paglaom sa tumbuhay na Diyos. Kung sa'yo ito mo, amba, suicide. Diba? Kaya naman, wag naman siya gatuo sa saad sa tungbuhin ng Diyos. So, importante kini mga igsoon nga ato jungkutan, ato jung bibigan kining atong
pagtuo, pagsalig diya sa atong buhi nga Diyos. Una na ito basahon sa unang versikulo. God promised faithfulness. Di na kayo makiduganon kayo ang Ginoo sa mga saad. Kung ano na mo ibalang kasulatan mga igsoon, makita babasa nato sa Hebreo 10:23 nga nagingon, magpabilin kitang maligod. Oh. O sa diyang kumahuyang ta, wala. Mawala na ang atong koneksyon diyan sa Ginoo. Walang importante, aduna tayo kaligoon kanunay sa ato ang kaugalingon mga iso. Sa paglaom nga atong gihuptan, nga makasalig man kita sa Dios, nga unsay ato saligan, nga tumanon gayud niya ang iyang sa. Matuman ba ni mga igsoon dili? Duha mo siguro nanging karon. Matuman dili. Kasi masuko mo ba di pa off na ko ang iyong cellphone? Mga engkanto, bro. Namingaw man. Nahinupurok siguro. Mga igsoon, magpabilin kita maligod. Dili ka magmahuyan. Sa diya nga doon na tayo problema. Wag na. Luya na ta. Pero makadawat ang mga grasya panalangin, sa iyo, ay sa simbahan. Unahan pa mga pastor. O sa diya, ano na yung problema? Wag na kapakita. Mubalik na lang anniversary. Kaya mag-litson man si Pastor Ernst. Sunod bulan. Ayaw ka na isuo. Sa pastor? Ayaw ko na lang mapakita ang anniversary kay na litson. Bulan na sunod. Asa naman ang malabutayong pagpangalagan na tuwana? Kung sama ta sa usa ka switch, on and off. On and off. Di sa tamanin baron, di wala litson pastor. Wala na birthday. Ulan. Wala ka kausok. Ulan kayo. Kung muna inyong rason mga igsoon, ang presensya sa atong buhay nga Diyos ang inyong diyari diri sa atong simbahan. So, hindi na po balikan ng mga pastor na. May nagpapit ka rin kapito. Election. Hapag sa pastor. Nawala na ganina? Mawala. Muna, kinahanglan mga igsoon diyan ni Kristo kanunay kitang magmalito. Amen. Sa problema, sa mga panalangin, nga muhampak sa atong tagsa-tagsa na kinabuhi. Amen. Kinahanglan dili ta matubag. Amen. Oh, muna gibadlog ta mo ganman. Once nga ang tao happy, hilaw sa iyang pagtuo o pagpangalan sa pagbuhay ng Diyos. Imposible yung may zone. Gamay problema. Tumba. Sama na sa ingong ganako lang ang tawanan ng lawas pero banggaan ako sa kahangin tumba. Oh, kaya nga naman. Ay, si Gulayan. Hilaw man ang iyang pagtuo. Dili man big umak apaw. Amen. Silang kapaw. Ayaw ko na mga presidente. So, ang atong gihugdan ang saad sa itong buhay ng Diyos. Nga iyang saan? Tumanon. Tumanon. Monang kanunay naata. Monay usa ka hinungdan. Monay usa ka rason ng igsoon nga naata. Nagbayad ta. Nagsadya ta. Nagsilibrar ta. Sa atong kadaugan. Nagpasalamat ta sa atong mga grasyang panalangin. Nag-ampo ta. Nagadayin ta. Nagasimba ta kaniya. Kay gatuho kita. Nga
ang saad sa itong buhay nga Diyos, iyang tumanggap. Kapag ang buhay nga Diyos, and He is able to fulfill our promises. Amen? Kung diyan nato na babasa mga igsoon sa Roma 4:19 hanggang 22. Amen. Hallelujah. Ha? Kani nga bersikulo kabahin ni Abraham. Wa gali naman di siya paglaw. Ang pasaw, hapit na siya mausa kagatos katuig. Apan bisag tigulang na siya, wala gani siya kawadig pagtuo. Amen. Nga mga nampas siya o si Sarah. Wala gani siya kawadig pagtuo ni. Oh, nagduha-duha. Oh, kaysa itong katong galing gisunod kita po itong gi-actual ni Pastor Ertz nga nilingi ang iyang asawa. Oh. Oh. Sawa ni Lord. Sawa ni Lord. Sawa ni Lord. Kay ang iyang pagtuo mo na half-beat. Nagduha-duha. Walang di kita magduha-duha. Kaya kung magduha-duha mo, madus-purdus mo. Ano ba? Once na magduha-duha, maguta mga iso. Diyan na po. Mugimaw sa itong kaugalingon. Simba sa ito. Ang kaluya ba? Oo. Adi sa itong simba. Sa mga isuga itong ulan. Tugnaw kayo. Tugnaw kayo sa Lucifer. Oh. Tulog lang eh. Teka tulog ko eh. Kami, kusuking hangin. Gusto kay hangin. Late na po! Bahala din mga iso. Late na dito. Pero nang late. Ha? Hindi pwede yan. Oh, so di dyan naman dua-dua mag iso. Nga matuman gayon ang isaad sa Diyos kanya. Morning. Atong Panginoon sa kanunay nga sama ta. Ang atong pagtuo sama ni Abraham. Nga walay pagduha-duha. Amen. Kay naghatag kaniya kahong ang iyang pagtuo. Oh, nani. Now, karon kung dili ta maminaw, kung saan pagtuo, sa itong pagtuo. Now, kung gamay ra ang imong pagtuo, diha kita magtuo. Walang iyong dyan na itong cellphone. Paminaw yun. Amen. O busa, hidayin niya ang Diyos, kay nasiguro, gayon niya natumanon sa Diyos ang iyang masaad. Mao niya na itong gibuhat mga isuon. Walang nisipa ta, patagalong Domingo. Muna nga doon natin praise and worship sa atong panimalayo, para atong mga anak, sa atong asawa. Kay, Hallelujah. dili kita mawalaan o paglao. Kay tinuod gayon ang Diyos. Matuod gayon ang Ginoo mga iso. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tigtikan mo ito. Atong Panginoon sis, pag-ampo, ayaw mo Panginoon, kapay ni Lord. Hindi, Marisa. Ay, God. Wala mong buhiyong pag-usay. Lord, ipay tawag ka. Narasigod. Atong Panginoon, nasapat na ni Abraham, na dili magduha-duha. Amen. Magduha-duha, mga isuon, malanay mo. Oh, good. Sama sa usa ka ice. Malana, ice cream. Please, ice cream. Para mas balay. Kaya nga doon ang butaw, ice cream, at umulaban doon, pinaganaw, tao. Amen? Amen. Natiktik na mo ng iso? Dito ko gusto. Yes. Amen. Ako Panginoon, mga iso na sama ka. Ang ato ang pagkinabuhi sama ni Abraham. Ang ato ang pagtuo. Amen. Nga sa kanunay, oh, imagine, 100 years kapil ang iyang edad. Wagani siya na waling paglao. Sunoy mo na. Pagtuo. Amen. Kay sumalang si Biblia, mga kaliwatan sa Abraham. Yes. Amen. Pero ikaw na, wakto ka na waling paglao na makita ka o kapitas kinabuhi ba? Baka na waling paglao na? Ang ako paglaon, very good. Ay, hindi ay natubag. Ang tagaan ay
Pero dili na daw si Brad Edward kaya mabalhin siya sa apartment. Ayun. Dako kasi Dako kay yung mansion, dako kay mabalhin mo siya. Muna yung patlaw, mong Diyos. Amen. Okay, Brad. Okay, Eh, doon na yung mga tao, Brad, hingon, Brad. Kami, dilit niya pinangkan. Kami, amahan. Si Abraham, ingon dito yung Iso Kristo. Kung mula anak pa mo ni Abraham, suunta mo sa binuhatan ni Abraham. Diba? Kung nakita mo, suunta. Kaya kaliwat mo na Abraham. Ito na. Paano tayo mga isol nga? Baga kita mo bata ka maglumon. O sa reaksyon ng sisilingan. Isaw ni anak. Di ba? Bago na liwat ba niya Papa? Katay mo ngayon ba? Wala lagi. Ingon na. Asa man ni naliwat? Liwat pa din siya naman. Amen? So, walang ipik-pik na mga isol. Kaya, Liwat. padasig to. Amen. Dasig na mga isol. Amen. Gas kanunay. Kanang sugod kalendaryo sa Enero na to sa Disyembre na to, 2023. Oy, present ko. Karong Domingo ang present ko. Amen. Ano ba? Kung kayo present ko. Absent ko. So, very soon. Nagapilong Bernice po sa top. Bernice. By the way, mga isol. Ano na tayo Bible study for Hatag Adlaw Bernice. Alas 5 sa hapon. February pa tanong. Pebrero. Pebrero ka pagkalit sa eskwela. Kung kailangan po mo, kasi kailangan mo maligo pa. Sa dilaman. Pwede mo mapilapin ng Bible study. Pag naman Bible study, ligo. Ligo na. Libre ang kuwan. Libre. Sinig pa na. Basta anak sa Ginoo na yung mga pribiliyo. Asa mga brad? Pili mo Bible study. Pero wala, wala na. Ano yung mga pinig? Mga po na yung pinipiso ngayon yata sa tunggoy nga Diyos. Amen. Kaya giyapo ko na ito dito. Yan po na, hindi naman. Matay mga iso, sa tinoon lang, dagdag ka na natin makaligog swing ball. Nga naman, nagwa natin pesos ang punta, bayan. Punta na mga iso, ang tulad sa lawis, liberato na. Uban mo na mo. Ugma. Alas ay sa punta. By the way, si Pastor Marlon Remuano, dahil ko ano ba, padayon? Si Pastor Marlon Remuano. Wala yung pribliyo. Isa ka na ang mga Bible study. Matag adlaw Lunes. Alas ay sa puntag. Napay libreng kape. Pili pa mo. Suko ba o kopi? Dahil napay libreng pan. Ikat sa Rels Big Shop. Nga. Sponsored by Ross Big Shop. Ang galamian sa Amen. Amen. Praise the Lord. Salamat na may suko na mga pribliyo. Amen. Nga basta. Dili pa. Duha-duha pagpangalagan sa Ginoo. Isa yung gusto maligog sa Bingko. Lupan mo na mo ba? Spating na. Ayun na, Brad. Sige na, Brad. Sige na, Brad. Sige na, swimming na ng Brad. At mo. At ang kumbalong sa kumpan. Balong, kagana na ng Brad. Sige na. All ay privilegyo. Amen. Kami na natin yung mga iso. Sundihan nyo. Amen? Amen. Balik na sa ito. Topic. Promises are true and sure. Yes. Uyo mo yung iso? Yes. Nga ang saan sa tunggoy ng Diyos Ginoo? Amen. Kana mo yung galikag true and sure. 101%. Kinsya na. Diba? Kabang tayo mo yun. Sir, tagaan na itong proposal, sir. Kalaman! Ma-award na ginagawa na. Kung sa'yo, pamutahan sa itong amo. Sa itong nablag. Nya, sure na? Di ba, pastor? Sure na, sir. Kita rin, bro. Kung sabi ang naman ko yung dive. Dahil mo po. Abot! Ang kalibutan ng mga isol. Ato at tinarong. Amen. Explainan po na ito ang kung mo niya ito po ng presyo. Ang atong punta na Department of February. Rapidol po yun. Tinawag na. Kaya ito na akong ikuhan sa mga kiliti. Nanawag mo si Pastor. Hillside. Muna yung prospect mo na ito. Hillside pala. Pwede. Asalin na ito na skin. So muna mga iso.
Nga kung aduna kalitay sure, true. Di ba? Gambol dito na. Amen. Gambol bagay ta din sa pagkalibutan no? How much more? Yes. Gato kayong salamat. Huwag ka magkailangan ko na yung mga president. Huwag ka rin komisyon si Alex. Nalipay ko. Ano naman? Daghang mga kalaan na magkato sa langit. Kapag ko ng komisyon ginoon. Amen. Kaya na pa po kayo. Komisyon ni mo 15 mil. Oo. Kanto 50,000. Sus. Unang ayaw din pag-matter. Oo. Kung sila permitting. Aircon pa. Wala Oo. Pangin. Ano po yung gusto? Hangin. Ato na itong Apo. Oo. Ayaw kay nasayon mo mga iso sa Willis Mataligan. Ang aircon, ang buga ng aircon is positive ions. Oh. Mawita na uban mo at tusa. Kana may nuno, relax na at sa Beach. kanang beach, kanang mga dagang kahoy. Kabantay mo, aha mo makarelax. Sa aircon, at sa mga lapin sa baybayo, katong mga bungtol ka, o hindi na excel ka. Ako pastor, ito dyan ko sa itong opinion na di ka ba na kung baka. Amen! Oh! So, oh, positive ayos na, wala na sayo ng mga tao. Wala na sa aircon. Oo. Nataw nangikan ka sa direksyonan, saka ka dito kalan, sugatong kag hangin ka. Dahil lagi ako na rin, di ba? Negative ayos na mga iso. Kakahuyan. Ato ka sa dagat, negative ayos na. Yeah. Muna yung makahatan na pagkayon sa atong kami. Paring ka po tayo, mawala ka sa atong direksyon. Diyan nato mabasa sa ika-2 Pedro 3:9. Promises are true and sure. Ang Ginoo dili maglangan. Oh. Once diay nga ang Ginoo na magbuot mga igsoon. Kaning tawhana na tinuruan na mo isang pangalaga. Amen. Labaw pa na sa splinter. Amen. Sirit pa na sa kritis. Ang inay panalangin na dalawa. Amen. Kung nagdasa na itong mga igsoon na usahay makapunta na sa atong kagalingon. Ako, kamo. Ano malagi ako, pastor? Ang panalangin, hindi na lagi kayo. Murang lagi bao. Bahala murang bao. Kaya ang bao ka dunay. Sure na. Bago ka na sa pinisilan. Amen. That is... Kaya mo yun. Ito malat na ako. Jesus. Amen! Hallelujah! Pakakaya ng mga Diyos. Oh! Tinumdaman na ito kanunay mga isuon. Dili maglaman. Murag baon. Oh! Undas pat. Ihatag na sa itong buhay ng Diyos kung sa may imong diampo, kung sa may imong benepisyon, imong ipinagiyan ng mga isuon. Ayaw, pastor. Dios también. Dios. Bita naman, outri ba? Oh. Sa kanunay lang, basta sus. Daghan na yung mga igsoon, ibin ako, pagkayo kong patuod, kung maayo ngayon ang Ginoo sa kanunay lang. Basta, kinasikasay lang ka. Amen. Dili lang ka magduha-duha sa imong pagtuo at pangalagan. Amen. Uy, kami seriya, matulungan nga nun. Undas pa. Magigala na lang ka. Amen. Oh. Muna dilita mo walaan o pagyaw sama ni Abraham. Dilita mag 2x2. Dilita mag 50-50. 100%. Kalau lagi atas sino? Simba ka rin. Ingos pastor. Isa ka mo! Murang ibugatan. Murang naimit sa tao. Ha? Uban maulaw pa. Inyong ikaulaw? Amen. Ikaulaw ninyo ang inyong gidayang ang atong buhay ka Diyos. Amen. Amen. Stress! All ka Diyos pastor. Pagduha-duha. Maulaw. Dahil pakpakitag mayor. Amen! Ang mayor na kao. Oh! Di pa mamahin. Di pa mamahin. Pakpakitag. Papayan na ito! Sir President! Oh!
sa pagdaig pagsimba sa tubuhi nga Diyos. Kani mo 101% ihatag niya. Kay wa ta na sayon. Haptod ka sa atang kalibutan. Amen. Walang tanan nga kalipay nimo, enjoy. Yes, amen, Lord. Amen. Ayaw ka mag-enjoy pagtinga anak ka, enjoy ka na. Oh, Diyos. Ha? Amen. Ayaw ka mo pasalamat, magay pa sa ilos Ginoo nga natinga anak ka. Samtang basko pa ang imong lawas ng igsoon, pasalamati. Dahil ka ang buhay na Diyos. Ayaw ikaw na ang Ginoo. Amen. Ulam. Amen? Amen. Baka na ito gawiligan. O, hindi maglanan sa pagtuman, siyang saan, sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nag-ilaw kaninyo. Kay dili siya buok, nga may usa, nga malaglag, kundili, kitang tanan, maghinulsol o mubiya sa atong mga sala. Amen. Amen. Pangandoy sa atong buhay nga Diyos. Pangandoy ni Diyong Jesus mga igsoon. No, walay bisang isa nga mabiyaan. Yes. Ang gusto na niya kitang tanan mag-atos sa gingarihan sa langit. Kinsa ang gusto mag-atos sa langit? Namayroon pa isa, di mo katapos ka mo. Ala, nakita na sa buhay nga Diyos, di mo gusto mo ito. Bakit? Bayo ang ilaw. Ano? Para makatawa sa karitsona. Kinsa ang gusto mo ito langit? Amen. Oh, laro kayo din may ison. Pwede na yung sulat, ikaduang Pedro 3:9. Gusto niya nga kitang tanan maghinulsol. Gusto niya nga kitang tanan bumalik sa iyang presensya. Pabautismo ng mga ison, kinsa ito yung bautismo niya. Pag-hinulsol sa itong sala. Dawato na ito sa Ginoong Jesucristo nga siya ang atong buktong nagluluwas. Amen? God's promises are precious. O pag-aambit sa Diyos nung kinaiya. Morning sa kanunay mga igsuon. Nga aron kita mahilikay. Importante yun yung magsimba na kanunay. Importante yun nga sa matag karong ugunya nga dunay magsulti din sa tubangan mapaygusta di man o mapinmisi kas kanunay ang atong presensya na kanila. Amen? Kaya kung wala gali mo sa iyong presensya mga iso, dali na. Muli kayo naman yung una. Mawani na mo sa dalan ngadto sa kaluwasan. Kung sa'yo makawani na to, mga kailingkod sa kalibutan. Kung aduna kita'y normal na ito mga iso, maibog ta sa mga butang dinis kalibutan. Apan kung ang imong kaibog sa mga butang sa kalibutan, inubanan mo na sa imong pag-ampo, inubanan mo na sa imong kagugi, sa imong buhon. Dili posible na dili na ihatag sa Diyos. Lord, buktag sa iyo, sige kong simba. Gikan sa pultahan nga to sa altar, sige kong luho. Balik-balik pa ron. Kiinis na lang akong luho. Sige kagampo, sige kaluho. Niya pagunis pa rin, sige kagatulog. Wala kang katrabaho. Wala kang galiho. Ihatag sa Ginoo. Liho ang tao. Kay tabangan tas atong buhos. Ang atong mga pag-ampo, atong mga pagtuo, mga ison, siyempre, inubanan na ito na umuhat. Kaya arong dilita may sama sa kapangka, nga walay direksyon, nga to sa padulinan. Amen? Amen. Mga ison, mga ka lang atong Bible study karong tayo. Ako Panginoon sa kong kabiligon kaninyo, kanatong tanan. Ngayon masama kita kang Abraham na dili magduwa-duwa sa atong pagtuo. Amen.
Dili kanunay butang sa atuang naunang kasing-kasing sa atong kinabuhi. Nga ang saad sa atong buhi nga Dios dili niya pakyas. Amen. Nga sa kanunay kung tinuray kita nga musimba muday pagpangalagad kaniya ang panalangin dili niya ganan. Panginoon mga ison nga doon kita'y naputlo ning surok sa atong kasabat sa Lorona pag-ampo sa kanunay mga ison nga imo nato ning buhi sa atong kasing-kasing o ato kining ma-share sa uban. Dalay ko ng Diyos sa way katapusan. Ama na walang iton, salamat o Diyos sa walang tulong karon na among nadumog. Yes. Panginoon, pag-ampo kanunay, Ginoo, na kining among ikinabuhi dinhin sa kalibutan o mapaambitin sa ulan. Kining tanan naman among giampo sa imong butong na ni Jesus na among naluluwas. Amen. Amen. God is good All the time. and all the time. God is good. Dalay ko ng Diyos sa may katapusan, tapatan na ito. Atong buhay ng Diyos. Hallelujah. Amen. Hallelujah ng Diyos. Amen. Hallelujah. So, mga saad, kunay pinakababis sa saad pag yun natong giulat. Amen siya, mubalik ko sa langit, kaya andamo na ko ang mga luna. Amen! Oh, dapat ingon dia sekarang kita magdili kumplito imo ang attendance kada luna dito sa GK. Oh, Dapat attendance nimo na minte, anak-anak. Oh. Ya dili ka magpa-attendance minte, ya imo luna dito sa langit. Oh. Iris man ang pangalan diri ni Oh. Pastor dili. Dili. Oh, dili. Amen. Ingon na niya, di ba sa adya na pagbalik niya, kamo adto ko sa akong amahan, ang tanong ko daghang mga luna ko. Pag mahumat kali na, balik ko. Amen. Amen. Wala yung pagkawang nga atong gibulat kapag sa ato niya. Kung level up kita, si Abraham ang to ganyan to. Level up to, Pastor. Level up! Sama ta ni Jesus. Amen. So, paghan kayo na sa unang panahon, pero sa panahon ni Jesus,